Good morning, guys. This morning is very beautiful morning, guys. Kami kayong silang sa adlaw, guys. Wapo kayong silang sa adlaw. Apoy pagmata na ko. Napahilamos, guys. Karong morning, guys. Akong buhaton man, guys. Kaya mag-prepare ko o gulay sa mga tiguang. Mag-prepare ko pagkaon nila. Kapoy yung dugay takamata, guys. Ay, kung naong umurag sa kanila. Pag iko'y hilamos ba? Kani ba akong preparo na otoman gud ang sayote. Ako lang po tilokon. Kay sayang man sa tilokon. Tilokon ako din sayote. Kaya ako lang ilang gulayon ako sa mga tiguang para makakaon. Kaya luoy po ito mga tiguang ko. Wala rin pagkaon. Hindi naman sila kaluto. Kaya nagluya man sa papa. Si mama po, di po makahikay. Kay kuan gano'n na ang di na ba na siya kay kalakaw. Magkamang-kamang na siya usahay. Di po nimo kumpiyansahan kay basin og mayabuhin noon ba ang ininit. Kung papa po nagluya. Ubo-ubo. Di po mapa-check up, guys, kay masig ma-charge og COVID. Lisod na. Prepare ko aning gulay na, guys. Kung sila rong pakanon. Luoy man sa down. Luoy na gid matiguang, guys, no nya wala bitay mga anak na mag-andam nila pagkaon, di nakakatrabaho. Luoy kayo nya mga anak pas layo. Luoy kay ka, guys. Luoy gid ani mga tiguang. Tiguang na pa. Unsa na po kay trabaho, tinaguktok man po to. Na paampas, guys, alas 6 pa sa buntag ang mga manok nasa musilingan saba pa kayo tumuktugaok si pagtuktugaok grabe kasaba mga manok, guys. Ay alas 4 pa dito sa baa lami pang batuon ang lauyon ko ra ni, guys, kay ipon maayos mga tigwa magsigisa ako lang siyang lauyon ano yung pag-ad-ad para dagko ba na pa'y mausap di malata. Apil ko ni Slauoy, guys, kay lami man ni siya so sa ginamos kanira ko akong lutoon ito may lang isda ang pinirito kanira akong sabawan o gamay murag ununan ra, guys, ba para ganahan baka sila ang mga tiguang pilian pagkaon mga tiguang kumain tayo, guys, yung anak, guys. Ay, mga miming wala daghan din kayo pilam din ka bukbi isa duha pat ka buok ko. Ay miming na, guys, gagmay kayo yung anak pat ka buok ang gamang na pud ni na baho or baka itae ning mga iringa. Ay mingming gagmatay nga miming. Uy, good morning. La nahadlok niwang nga iringa ay. Niwang wala imong anak, Ming. Anja man no na oy, na anja man na no. Anja man na no. Nano ayaw no anja man. Ano na? Ako na among itoy oh. Putuhon ra ba ni among itoy? Ang among agay. Ayaw pa maagtay. Adoy. Agay, makis. Oh, no. Kiss. No. Good morning. Hiktan ako, guys, kay usog na mo lakaw. Manggukod na bag mga manok. This morning, magbaktas mi, guys. Padulong dito sa swimming pool. Naaman daw swimming pool din ha sa unahan na. Ato mi dito magbaktas ba pa wa sa Rayuma.
Ito lang. Mo ni siya gaganan guys. Mo ni ang view guys, nga among baktason lang guys. Dala may diri day guys, kapoy kay guys, sakas bakilid. Hala. Baha man di ay diri oh. Ang tubig guys oh, nagbaha. Gamay ra pud hinoon, di man kay kusog. Na baha oh. Ano siya gay, nagbaha, naibaha nga gamay ra pud hinoon, dili kay kusog. Oh, kapoy. Kapoy nagbaktas guys, oh. Dool pa gani kaya mong gibaktasan pwede nang kapuya, oh, nang isa na bilin, mati og kana nang sana murag maalaala mo kaya. Nah, hinay kay gibaktas guys. Tungason man. Gani kay dili kay siya init guys. Mo ni siya diri urban poor. Pero ang mga balay diri guys dagko kayo sa natanawan ninyo. Oh, kana guys. Oh. Nah, po kay nga balay. Balay bada ay naa sa urban poor. Urban rich next siya. Mo ni siya guys. Oh. View. Kani mo ni balay sa urban poor, mga gwapo kay mga balay guys. Murag naa sa Amerika. Kani mga farm lang ni diri. Yeah, farm na dagan nag guys kana bang mag paunsa man na pabunga. Ha? Na siya guys oh. Na gi-sprayhan siya sa ay di man nakita guys. Di man maklaro guys. O tara guys, tara. Ana siya, nakada bitang murag nag-aso guys. Muna siya ang tubig, tara. Isprayan na siya para sa, namulak naman gud na siyang mangga gud. Yeah. Baho man. Namulak na siya guys. Muna siyang gi-isprayan para kuan dili mga tanggal ang iyang bulak. Bunga na siya daghan kaayo to. Tara guys, kita ninyo guys. Muna siya na isprayan nila ang mangga. Daghan mo kay bulak ang mangga. Oh, kita niyo ng bulak. Naman na bulak sa mangga na. Oh. Daghan kay na siya bulak. Mo na siyang isprayan para dili mga lata ko kalapok. Asa man ko ani agi? Hama ka ni agi. Be. Hama ka ni agi. Hama ka ni agi. Lapok man. Na. Kabaho. Agi ani. Dili siguro sa dapling dili guys. Baho sa spray Hindi. Na nila spray hurot Diyos mga piyangaw guys, wala mahimong bunga. Ay nagbaho kamakalipong man guys. Wag ka kabaho, like baho na. Like baho ba? Naguna-una na siya guys oh. Wala siya kanang kusog mulakaw ba? Amo ganing susihon kay ganahan mi na mi kwarta mga ligo ni. Ha? Ay, muna. Wa may tubig. Wala pa. Wala. Gwapo. Gwapong color guys, blue. Tanaw gwapong colors gwapong colors guys, blue ang colors. Blue colors, grabe ka colors, di mo makita it blues dito kasulod. Uy, di mo makita guys. Uy, gwapo gitu mahuman ni ba gwapo no? Guys, kita ninyo ng mga kanang color blue guys. Kada guys, kita nyo ng color blue. Mo na ang git. Ambot og makasulod baka mi dito ay gi-construct pa man di ay. Wala pa di sila nag-operation guys. Nagsige pa sila og construct.
Wala ka na pa ka ni. Ay, di makita. Uno. Baka na siya. Mauna siya guys. Oh. Mauna siya. Mauna siya. Dapita diha. Ambot ka na sa pa na mag-operasyon. Oh. Naminta nag-operasyon na na din ha. Okay. Ano mo pa man na itubig guys. Ang kaling fish pan. Wala pa gid siya. Muli nami guys. Kapoy yun ni wala bitoy. Practice guys. Maglakaw. Hanga kayo nigsakas bakilid. Uy ginoo ko. Muraga putol akong ginhawa. Ah! Ah! Alay. Naman ka to. Grabe ka sa kahon. Kita ninyo na guys. Grabe ka sa kahon. Di ba klaro sa ako ano pero sa kahon kayo guys. Uy. Maura gito guys. Kapag hindi sila nag-operasyon, ambot ka na sa nag-construct pa guys. Hindi may namaak sa kong lubot. Sa ba ni? Uy! Sakit mo sa kong lubot. Na may namaak. Ato mo namaak kong lubot. Uy! Hi guys! Abot nami guys. Parang kakapoy. Abot nami. Kapoy kayo guys. Abot nami. So, if you like this video guys, please don't forget to subscribe and click the like and hit the button, the bell button para updated pa mo sa mga upcoming videos nga akong i-upload. Bye guys! See you in my next vlogs. Thank you for watching. Bye!